Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tandaan, butang may katapos. Mayong pakiguban, welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Nalaygon ng Dios nga naghatag kanato kadaugan o kalampusan sa ato ang pagkinabuhi nining adlaw. Paday ng Dios nga nagpanalangin ug wala gayud niya ihikaw ang iyahang mga saad nga ikaw kako iyang ubanan o proteksyonan og panalanginan. Sa ato nga pagsugod o pag-uban ni mong programa ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig sa pagkamaayo sa tumboy nga Dios, magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, niya nasab kami amahan aron sa pasalamat kanimo, niya nasab kami aron sa pagpasidungog pagdaig sa imong pagkamaayo sa mong kinabuhi. Kanunay nimo ang gipatalinghogan ang among mga pag-ampo, ang among mga hangyo, wala nimo ihikaw o Dios ang imuhang pag-atiman. Salamat Ginoo sa imong pag-amuma sa tanan nga mga tawo nga imo nga misalig umintuog nag-alagad kanimo. Paday nimong giubanan og proteksyonan. Og niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo labos sa tanan, sa pagpamati ug pagkato na pud sa imong mga pulong. I-bless Ginoo matag usa, samtang kami naminaw among masabtan o Dios ang imong mga mensahe. Among maikinabuhi ang imong mga pamaagi nga magdala diha sa imong mga saad. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Mga panalangin among ang kuno dawaton gikan kanimo amahan. Ug amo kang alagaran, halaran, daygon ug simbahon. Alang lamang kanimo ang tanan, ang among kinabuhi alang lamang kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Og amen. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pagpaminaw sa matagusa, ay labi na sa ito mga kaigsunan nga nagsunod sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi ni Sister Prima. Mayong gabi may pagpaminaw ni Sister Jinky nga nanukadiha sa sitio Kalugtugan. Og sa inyohang matag Pinoyanan, mga kaubanan nga nagminaw nagsunod sa ito nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Good morning! Ay, good evening di ay. Good morning para ugma. Mayong gabi, mayong paghiguban. Labi na sa itong mga kigsunan diha sa Sitio Ampat o Sitio Linaw. Mayong gabi, may paghiguban. Labi na sa itong mga kigsunan diri sa Sitio Pantag o diha sa Tolosa, sa Kalatagan. Mayong gabi, may pagpaminaw. Welcome sa itong programa, pulong mo kinabuhi ko. Mayong pagpaminaw, ilabi na ni Brother Julius diha sa Sitio Linaw. Og mayong gabi ni Brother Moses Cardinte diha sa Sitio Tubod og Brother Pedro Arsula. Mayong gabi may pagiguban og dalaygon ng Dios magapanalangin ilabi na sa itong mga kigsunan nga nagsunod sa itong programa pinaagi sa pag-reply niini. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Mayong gabi, mayong pagiguban, labi na sa mga kaigsunan nga nag-share na sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko nga tos inyong mga kailaghigala. Hining tanan nakita sa Dios mga kaigsunan ang Dios mo'y magagante kaninyo. Bulahan kayo ang naka-share sa pulong sa Ginoo matod pa sa wali ni Apostol Pablo nga pagkanindot sa mga tiil sa mga nagwalis mga mensahe sa Ginoo. Nga kung imo ning i-share mga kaigsunan nga sa imong kakailag higala, nahimo kang kabahin sa pagwalis sa mga mensahe gikan kaniya. Mayong gabi may pagpaminaw ni Sister Susana ato igsoon nga nanukad sa Thailand. Mayong gabi kaninyo diha sis.
Cherilme Plabiner, good evening. Chewy Dormio, maayong gabi. Sister Bernadette Asula, maayong pagpaminaw. Sister Maiti Bandagat, maayong gabi. Si Gao Gigi Dinoyo, maayong gabi, Gao. Kumusta mo diha, Gao, diha sa Mandawi? Maayong gabi, Pastor. Please ko ampo, Pastor, sa akong anak nga og inahan sa akong bata, Pastor, nga maayo na sila sa ilang hilanat og kay layo taon ko kaayo nila, Pastor. Sa ngalan di ay sa akong asawa, Pastor, si Mary Jiri Ann din bata Anika Jid. Sige, ato nang dadon sa mga pag-ampo, Gaw Gigi, unya pasalamati ang Dios mag-aayo sa imuhang pamilya. Mayong gabi ni Marilyn Orision, mayong gabi Pastor Gideon, I'm watching from Andaplaak, Davao de Oro. Mayong gabi may pagiguban ni Marilyn Orision, no? Og ni Jerlyn Rojas Boton, mayong gabi may pagpaminaw. Good evening. Ilabi na sa itong mga kigsunan diha sa sitio Kalugtugan. Sa mga pag-umangko, no? Mayong gabi ni Dong Wilgie, Dong, mayong gabi ni Modia, Dong. Mayong gabi may pagpaminaw ni Gaw Albert og ni Day Pamila og siyempre Maring Cura og Paring Joel. Mayong gabi ni Tia Rita og ni Tio Jose. Good evening. Happy listening sa ato mga kigsunan nga nagsunod sa ato ang FM Station 101.3. Mayong gabi ni Evelyn Sirapin og si Inday Dorlin Ingabo, Sister Gingging, mayong gabi. Si Piman Lapas, mayong pagpaminaw. Jerly Salvia Pigalan, matot pa good evening Pastor Gideon og sa tanan nagsunod sa og namati sa imong programa. Mayong watching from Lapasan, Clarin, Misamis or Occidental. Ay kumusta mo diha mga kigson, ako nagtuo nga naa mo kanunay sa panalangin sa Ginoo. Mayong pagpaminaw ni Sister Jennifer Flores, ako ang classmate ni sa high school. Mayong gabi ninyo diha mit og sa alagad sa Ginoo imong bana og sa imuhang mga kauban diha. Mayong pagpaminaw. Dalaygon ang Dios magapanalangin ni Sara Poniador. Blessed evening Pastor, watching here in Pakwan, La Libertad while God duty for research defense. Okay, ang Dios maghatag kanimo og kalampusan og i-bless ka sa Ginoo sa pagpaningkamot. Ang Dios magauban kanimo. Ayaw kalimti ang Dios, pasalamati kanunay siya. Mayong gabi ni Eileen Pantalita. Mayong gabi may pagpaminaw ni Evelyn Halito. Mayong gabi Pastor. To God be all the glory. God bless you, Pastor, together with your family, circle, and to all viewers and followers. Prayer request, Pastor, palihog financial need sa akong duha ka college. Salamat nga daan, Pastor. Ang Dios magatagbo mga kaigsonan. Medyo kanang magpa-eskwela gyud mga anak, no? Murag kinahanglan patag-assign nag-utong. Labi na gyud kung dili scholar o niya dili pod working. Labi na gyud kung private. Kay kung private mga kaigsunan, murag sa katuig mo abot gyud og 100,000 ang gasto. Aniya kung duha murag maglisod gyud mo na nga ato ra gyud nang ihangad sa Ginoo kay siya ra gyud ang mangitag pamaagi. Mayong gabi may paminaw ni Lisel de Loso Sintina. Mayong gabi ninyo diha sis, kumusta mo diha? Mayong pagpaminaw, matod pa good evening Pastor og sa family, sa tanan viewers. Good evening, dalaygon ang Ginoo. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Lorita Tumagin, Ryan Gambong, si Eileen matod pa ato ni taga pagtaga ni Elgin, no? Kalingasan sa Labsab. Mayong gabi Pastor, watching live from Bascal Manuel Rojas, Governor Generoso, Davao Oriental. O mayong gabi ninyong tanandiha. This is the first time nga ni basa ko ani nga lugar. Mayong gabi ni Chini Amumonpon. Mayong gabi pas. Salamat kaayo sa pag-add nimo nako sa inyong GC. Kay tinguha gyud nako pas nga mapun-an ang akong kaalam pag makashare ko sa ubang samtang buhi pa ko.
Mo na'y usa sa ako ang yung kadasig kanang samtang buhi pata naningkamutang makashare sa pulong sa Ginoo. Kay mo gyud pinaka-importante mga kaigsunan nga mapaambit nato ang mga mensahe sa Ginoo ngadto sa atong pamilya. Labi na gyud sa atong mga kaila samtang may panahon pa. Kay sa panahon nga ato ning buhaton, ang sugo sa Ginoo nganong kita nahimong tinun-an ato gyung natuman. Mayong gabi may pagpaminaw ni Lorita Tumagin. Maayong gabi Pastor Gideon. Salamat kay maka-timing na sad ko sa imong wali karon. God bless you and your family from Mandawi. Mosa mo dihas Mandawi Lorita. Si ID Falcid so maayong gabi Pastor. Jesus Christ loves you. Salamat kaayo sa gugmas Ginoo. Maayong pagpaminaw ni Cherry Asindilia Liaging. Maayong gabi Pastor from Davao City, Katalunan Grande City, Toril, Davao. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw no sa ato igsuon ni Rivera Rachel Aligado. Mayong gabi Pastor from Toril Dalyao, Toril, Davao. Si Lucy Comigi, mayong pagpaminaw, mayong pagpamati. Oras sa itong programa, alas 8:03 na sa kagabion. Mayong gabi ni Sister Gingging Sembron. Mayong gabi Pastor, kumusta? O kay Pastor Russell, salamat sa Ginoo sa kadasig sa pagsangyo sa mensahe sa Ginoo Pastor. Dalaygon ang tanan nagsunod programa ang pulong mo kinabuhi ko. Pwede request awit magalangit lahutay lang. Mayong gabi ni GPC Santiago. Mayong gabi may pagpaminaw no kalipay sa akong kasing-kasing. Mayong gabi ni New Edgar. Mayong pagpaminaw si Elena Alisna. Mayong pagpaminaw sa ug ato rong hisgutan mga kaigsunan ang pulong sa Ginoo diha sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 city. Unsa gyud ang mensahe sa Ginoo diha kay daghan kayo nga mga nagdiscuss ni ini mga kaigsunan nga wala na gyud taon matunong sa Biblia. Mo ni ato rong hisgutan kay kadaghanan na gyung nagsangyaw karon. Ang uban nagsangyaw bisag way tuon-tuon. Ang uban mga kaigsunan nagsangyaw mura og basta kay makapanugid. Ang uban nagsangyaw pero wala makasinati. Ang uban nagsangyaw pero wala makasabot. Mo na nga ato ning tagaan og pagtagad. Mayong gabi ni matud pa. Hello Pastor, blessed evening ug tanan nagsunod sa pulong mo kinabuhi ko dalaygon ang Dios. Takos og angayan pasalamatan sa iyang pagkamaayo sa tibok adlaw kanunay nagatiman og nagaproteksyon sa matag usa nato kay kinabuhi. Salamat kaayo sa Ginoo sa imong mga pulong karon kagabihion nga among madunggan karon. Pinaagi sa imong alagad murag bukalit magkusog. Okay, no? Sa naman to dapit. Salamat kaayo sa Ginoo sa imuhang mga pulong karong kagabion among madungkan karon pinaagi sa imong lagad Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo nga makanunayon nimong pag-atiman kaniya uban sa tibok niyang pamilya. Mahal ka namo Pastor, ampingan ka. Nindutan no. Salamat kaayo sa inyong prayer o sa inyong mga declaration o sa inyong gugma. Ang Dios magapanalangin. Si Ruel Tada Umikas, maayong gabi Pastor Watsing Davao, makapaminaw na pud ko sa pulong sa Ginoo. Sige, murag daghan naman kayo ang mihantud diri mga kaigsunan og mga mensahe ato rin ning tagaan niya og pagtagad kung doon na pay panahon. Ato ning hatagan og pagtagad mga kaigsunan kini nga maong mensahe diha sa sulat ni Apostol Pedro, ikaduhang Pedro kapitulo 3. Ikaduhang Pedro kapitulo 3 mga kaigsunan. Ang konteksto dinhi sa bersikulo 1 nagsaad ang Ginoo nga mobalik siya. Buti pasabot wala siya diri sa kalibutan. Wala siya dinhi sa kalibutan mga kaigsunan. Kay ang pulong pagbalik nagpakita mga kaigsunan nga wala siya diha
stay, wala siyang puyo, no? Sa versikulo 7, ingon dinhi mga kaigsunan, apan pinaagi usab sa pulong sa Dios ang kalangitan og ang yuta nga atong nakita karon, gitagana aron laglagon pinaagi sa kalayo. Giandam kini alang sa adlaw nga ang mga dautan hukman og laglagon. Okay. Kini nga minsahia mga kaigsunan, kanunay ning gi daladala sa ubang mga magwawali. Labi na gyud sa mga pundok nga wala magamit sa ngalan ni Hesus, kundi sa ngalan ni Jehovah. Kining mao nga mensahe mga kaigsunan o teksto, doon na sila'y mga diskusyon ni ini mahitungod sa ilahang gitamdan, sa ilahang pagtuo, mahitungod ni ining maong mensahe. Ato ning hisgutan tungod kay kini ang ilang gigamit nga mensahe aron ipatuo, ipasunod sa mga tao nga dili seryoso nga nagtuon sa Biblia. Kay kung ikaw ug ako seryoso ka ta nagtuon sa pulong sa Dios, kay balo na taon say mensahe sa matag bersikulo. Mao gyud nay pinakaimportante mga kaigsunan nga sa atong pag-alagad, inigbasa nato sa Biblia, kabalo na taon say mensahe. Para asa ang mensahe? Para kang kinsa? Naaba ang saad sa Dios? Mao ni ang akong ihatag ninyo nga tips, inigabasa ninyong bersikulo. Ang Dios mga kaigsunan nga maoy sinugdanan sa tanan nga mga mensahe dihas balang kasulatan. Siya ang Dios nga maoy nagmonitor, nagbuot sa tanan nga mga mensahe nga gisulat ni ining Biblia gikan sa Genesis hangtod sa gipadayag. Ang Dios nga nagsulat, ang Dios nga nagpasulat ni ining maong mensahe, doon na siya yung mga mensahe. Inigbasa na to ni ini, aduna tay mga gikinahanglang pangitaon. Unya mao ni mga pamaagi kung unsaon pagbasa ang Biblia, kung unsay angay pod natong pangitaon diha sa matag bersikulo o sa matag konteksto kapitulo diha sa Biblia. Una, inigbasa nimog Biblia mga kaigsunan, imong tan-awon kung doon na ba nay saad ang Dios diha. Doon na ba'y saad? Sunod, imong tan-awon kung doon na ba'y mga pagpadayag or gitawag prophecy. Sunod, imong tan-awon kung doon na ba'y mga sugo. Doon ay saad, propesiya, sugo. Nya ikaw pat, doon na ba say kanang mga kaman, mga pagtulunan, mga balaod, maunay mga gikinahanglan natong susihon sa mga bersikulo nga naa sa Biblia. Unya imo na siyang tan-awon kung para asa, para kang kinsa. Kay ang tanan nga mga mensahe diha sa Biblia, dunay mensahe nga gipasabot ang Dios niini. Unya ang problema kay daghan kaayo nga nagtuog Dios sa katapusang mga adlaw, wala gud kakuha sa mensahe sa Dios nga naa sa Biblia. Nagsampit og Ginoo pero wala sila makasabot ni makaapas sa mga mensahe sa Dios nga maugyoy mahitabo sa unahan sa atong pagpuyos kalibutan o sa umalabot nga mga panahon. Sama sa na trending video sa usa ka gitawag batang healer nga matud pa dili na mobalik si Jesus Christ. Unya kung imong tan-awon mga kaigsunan, naapoy mga tao nga mingtuo, naapoy mga tao nga nakabig,
sa usa ka mensahe nga dili na mobalik si Jesus Christ. Butang nga usa kini siya ka paglimbong, usa kini siya ka pag-ilad sa mga tao tungod kay nahimo siyang inila niining atong panahon karon tungod sa gitawag milagro. Munay akong giingon mga kaigsunan, kung nakaahat lang kag tuo Ginoo tungod sa milagro, kung naahat lang kag kabag-og na usab tungod lang sa milagro, dali ra kay kang mailad. Pero kung nagtuo ka og nabag-o ka tungod sa mga mensahe sa Dios, tungod sa mga pulong sa Dios, dili ka mailad. Kaya ang pulong sa Dios maoy manalipod nimo. Ang pulong sa Dios maoy muhatag nimo kadasig, kusog, kaisog sa pagpadayon sa pag-alagad sa Dios, sibo gayud sa iyang mga mensahe. Mao na nga kinahanglan gyud nga sa atong pagbasag Biblia nga samtang do na pay panahon, kinahanglan do na gyud tay pangitaon. Sa matag bersikulo, pangitaon gyud nato unsa ang saad sa Dios, unsa ang ihang mga propesiya, no, naabay mga propesiya, naabay mga pagpadayag, naabay mga sugo, naabay mga pagtulunan. Maunay mga gikinahanglang pangitaon o para kang kinsa. Kay dili tanan mga kaigsunan nga gisulat diha sa Biblia para natong mga hintil. Dunay mga gisulat diha sa Biblia nga para lamang sa mga tao ni adtong karaang panahon. Dili tanang gisulat sa Biblia para nato. Lamang duna siya'y mga makuha nga mga pagtulunan samtang nagpadayon ta sa pag-alagad sa Ginoo. Doon na tay basihanan, kumbaga. Kaning pagtulunan nga gisulat ni Apostol Pedro sa ikaduhang Pedro kapitulo 3, ang konteksto diha mga kaigsunan, nagsaad ang Ginoo nga mobalik siya. Maunay usas pod nga pangitaon kanang mga tema, mga uluhan o kaha konteksto sa dihang mubasa tag bersikulo para makuha gyud nato ang gipasabot sa Dios niining maong mensahe. Ilabi na gyud sa kining naa sa bersikulo 7 sa kapitulo 3 sa ikaduhang Pedro. Daghan nga mga nagdiscuss niini mga kigsunan nga sa ilang pagsabot dili pod makaingon ko nga opposite kayo ug bangga kayo sa gidiscuss sa Biblia. Kumbaga gigamit nila ang Biblia para banggaon nila ang gipasabot sa Biblia. Nga matud pa sa ubang mga magwawali, mga kaigsunan, nga kining mao nga gisulat diha sa kapitulo 3 sa 7, ingon din hinga, apan pinaagi usab sa pulong sa Dios ang kalangitan ug ang yuta nga atong nakita karon gitagana aron laglagon pinaagi sa kalayo. Giandam kini alang sa adlaw nga ang mga dautan hukman sa laog laglagon. Sa uban nga mga nagdiscuss niini mga kaigsunan, ang uban alang nila kining gihisgutan nga kalayo dili ni siya literal. Ilabi na gyud sa mga diskusyon sa mga organisasyon nga nagdala sa pulong Jehovah. Dili Jesus Christ. Para nila mga kaigsunan, kaning kalayo nga gihisgutan dinhi nga maoy gamiton sa paglaglag sa mga dautan sa panahon nga mubalik si Jesus mga kaigsunan, dili ni siya literal nga kalayo. Nagrepresent ni siya sa gitawag paglaglag o pagwagtang sa sistema daw sa kalibutan. Kanang usbon lang kuno ang sistema. Prihara god dire sa atong gobyerno nga pila usba, makapila gid kuno usba sa tao apan wa gyud gyapon makabot ang hingpit nga kausaban. Moabot kuno si Jesus Christ
aron pag-usab sa sistema or gitawag pagdumala sa tibok kalibutan. Muna nga doon na sila'y kaugalingong mga diskusyon mahitungod ni ini. Alang sa ilahang mga diskusyon nga ang kalayo nga giskutan dinhi dili literal nga kalayo. Unya kining langit nga gisgutan dinhi mga kaigsunan nga matod pa nga ang kalangitan ug ang yuta nga atong nakita karon gitagana aron laglagon. Dili daw kuno ni nga literal nga langit. Dili kuno ni literal nga yuta, dili pud kuno ni literal nga langit. Ang langit nga naglangit, ang pulong nga langit matud pa sa discussion sa uban ato ring kuhaon mga kaigsunan na discussion sa uban, nagrepresentar ni sa gitawag kapangyarihan o mga leader. So ang langit dili kuno ni literal nga langit nga atong makita. Nagrepresent kuno ni sa kapangyarihan sa mga leader sa atong gobyerno diri sa atong kalibutan. Nga kumbaga sila ray laglagon ang sistema o ang mga tawra nga mga leader nga nagpadagan sa dili mao nga sistema dinhi sa kalibutan maoray laglagon. Sama sa gitawag politika, mga sistema pagdumala sa gitawag relihiyon, or gitawag kanang mga kalihukan sa bag-o nga gitawag mga nagkalain-laing mga organisasyon, maura kuno nay mga laglagon kanang mga mini nga mga magtutudlo, mini nga mga propeta nga nagpadagan sa usa ka organisasyon o sa nagkalain nga mga mata nga mga nasod nga dunay nagkalain nga mga sistema sa pagpadagan sa panggobyerno, sila ra ang laglagon. Mao kuno na ang langit nga giskutan dinhi. So matud pa ang malaglag mga kaigsunan katura pug kunong dili motuo ni Jehova. Dili motuman sa iyang kubuton, sumala pod sa gipasabot ni ining mao nga kanang mensahe nya. Ang dili kuno maapil sa pag-alaglag katura gyud kunong sakop sa mga magtotoo sa gitawag Jehova. Kay dili man sila mogamit og gitawag Jesus Christ. So doon na sila kaugalingong pagsabot sa pulong Dios, sa pulong Ginoo. So ato ning tan-awon mga kaigsunan, kaila maning ikonik sa gitawag Armageddon diha sa gipadayag nga lumpagon, gubaton ra gyud ang mga dautan. Mura og kanang samara kuno sa panahon sa Kanaan nga ang mga tao nga nagpuyo sa Kanaan gipapahawa sa Dios o gipapuli sa Dios ang mga Israelita. Murag ni anang panahon na inigbalik ni Jesus ang tanang mga tao nga dili motuo ni Jehova, mga igsuon, mao kunoy malaglag. Gikan kuno sa kanang gitawag kalangitan, yuta, ang gibawat ipasabot gikan sa mga leader o mga leader sa mga nasod, maoro kuno ni malaglag. Now, usa kini kadakong pangutana nga angay natong uting kayon diha sa Biblia. Kung tinuod ba mga kaigsunan nga dili literal ang mga gihisgutan diha, dili literal nga kalayo, dili literal nga langit, dili pod literal nga yuta. Ato kunong tan-awon kung unsa gyud ang gipasabot sa Biblia. Sa gipasabot sa Biblia mga kaigsunan, kining konteksto ato gyud nga tagaan og pagtagad. Arita sa gitawag biblikal nga pagpasabot. Niining sulat sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 versikulo 7. Nganong kinahanglan nato ning siyang diskasan
para makabantay ka sa panahon nga adunay mga magwali nimo mahitungod sa ngalang Jehova, dili sa pangalan ni Jesus Christ. Kay ang ilang mga eksplanasyon mga kaigsunan dili pareho sa pasabot sa Biblia. Doon na sila'y kaugalingong eksplanasyon nga gigamit ra nila ang pulong sa Dios. So ato ni nga tagaan og pagtagad mga kaigsunan, kung unsa gyoy gipakita sa mensahe sa Dios diha sa Biblia aning pulong pagkalaglag. Now atong hinumduman mga kaigsunan, ang Kapitulo 3, ang konteksto niini, nagsaad ang Ginoo nga mubalik siya. At ipasabot, wala siya dinhi. Ang gipakita dinhi sa sulat sa Kapitulo 3, mga igsuon, ang buot ipasabot sa Dios nga ang atong Ginoo wala siya dinhi sa kalibutan. Kay mubalik man siya. Kinahanglan ikaw ug ako mudawat yun ta sa gisulat ni Apostol Juan, sa gisulti ni Jesus nga gisulat ni Apostol Juan diha sa Juan Kapitulo 14. Nga miingon si Jesus, ayaw kamo kaguol, ayaw mo kabalaka, salig kamo sa Dios, salig kamo kanako. Sa balay sa akong amahan, daghan kay mga lawak, muadto ko didto, mag-andam kog dapit alang ninyo. Mahuman na gani ni, balikan ko kamo. Kay ang iyang gitinguha, asa siya naata. Buot ipasabot mga kaigsunan, tinuod ang nahitabo sa gipasabot og nakita sa mga apostolis nga ni kayab si Jesus Christ paingon sa langit. Aron pagtuman sa iyang saad nga ikaw ug ako himuan og mga dapit sa gingharian sa Dios, aron sa ingon nga siya mo balik, inigkuha na niya nato, doon na tayo dapit dito. Lahi sa mga diskusyon sa uban nga ang langit ug ang yuta ang himuong gingharian sa Dios, kinirang atong gipuy-an nga kalibutan. Kung mauni ang gipasabot mga kaigsunan, daghan kayong mga gipasabot og mensahe sa Dios nga mahimong bangga ni ining mga diskusyon ni mga tawhana. Siguro sa inyong pagkakristohanon makasugat mo ni ini. Dunay mga panahon siguro imbitaron mo o kaha Bible studyhan mo, unya kung wala mo wala mo ituntuog Biblia, igo ra mo sa pagpaminaw, wala mo'y pagkaton, dili mo seryoso sa pagpakabana sa tinod nga mga mensahe sa Dios, has kang ilada ra gyud ninyo. Mao na nga ang gipakita dinhi mga kisunan, mubasa gini kag bersikulo, kinahanglan tan-aw nimo ang konteksto, ang ihang tema, ang iyang uluhan. Ang uluhan pa lang dinhi mga kaigsunan, kung ang ilang diskusyon mo ato ang tuuhan, mahimo na siyang bangga sa gitawag uluhan. Kay ang gitawag konteksto or uluhan, nagsaad ang Ginoo nga mubalik siya. But ipasabot, si Jesus mubalik. Unsa may rason nganong mubalik si Jesus? Aron puy-an niya ang kalibutan? Aron maghari sa dinis kalibutan, unya diri na siya magpuyo? Dili. Kuhaon ta, lalinon ta sa dapit nga iyang giandam. Nga dili ang planetang Earth, kundili ang bagong langit, bagong yuta, o bagong Jerusalem. Na usa ka pangutana, ang langit nga gihisgutan diha, nga gitagana langit og ang yuta nga gihisgutan diha, nga gitagana alang sa kalayo, literal ba kini sa gipasabot sa Biblia? So muni usas ato karong hisgutan. Ang langit og ang yuta mga kaigsunan, kung ang Biblia mo ay ato ang paminawon ang iyang diskusyon, yes, literal nga langit, literal nga yuta. Ang kalibutan mga kaigsunan, gitagana alang sa kalayo. Literal nga kalayo. Nagpasabot kini mga kaigsunan sa gisulat diha sa Biblia sa daghan kay mga bersikulo.
nga ang langit ug ang yuta dinhi sa ato karong gipuy-an laglago ni sa katapusang paghukom sa Dios. Dili pinaagi sa tubig, dili pinaagi sa gitawag gubat, kundi pinaagi sa kalayo. Ang tibuok kalibutan malaglag pinaagi sa kalayo. So tinuod ba ang paghukom sa Dios? Yes, sa katapusang mga adlaw. Ang Dios nagpasabot nga kinahanglan ikaw ug ako andam ni anang katapusang mga adlaw. Kay ni anang katapusang mga adlaw, mga kigsunan, katapusang paghukom, mauna na ang gitawag final kung asa gyud ka dadon sa Ginoo. Sa langit, sa imperno. Diha sa versikulo 7, dili na siya simbolo lang. Dili na siya mga simbolo, kundi literal na gipasabot diha. Ang kalayo, mga kaigsunan, dili na siya gitawag simbolo. Usa ka na siya, kung imong lantawon gyud diha sa konteksto, literal nga kalayo. Ang langit o ang yuta, usa kini siya ka physical. Dili na siya panggamhanan. Dili sa gipasabot sa uban nga ang langit nga gisgutan diha kana kunong mga hari, mga leaders. Ang langit nga gisgutan diha literal na siya nga langit. Nagpasabot na siya sa tinuod nga paghukom. Sumala sa Biblia, dili na sa simbolo. Pero alang sa ubang diskusyon, mga kaigsunan, usa kini siya kuno ka simbolo. O niya, usa kini siya ka gitawag bangga kayo nga diskusyon sa gipasabot sa atong buhi nga Dios. Una nga, ako magadasig kaninyong tanan sa tinuod nga mensahe. Una, akong ika-advise, ayaw mo pagkumpiyansa sa diskusyon sa uban. Kaya ang tinuod nga kining langit og ang yuta, laglago ni. Mahanaw ni siya. Sa kadaghang bersikulo, mga kaigsunan diha sa Biblia, nga kining yuta nga atong tumban, mahanaw ni siya, malaglag ni siya. Dili ni siya sama sa gisulti sa uban nga mura kunog hinluan ra sama sa panahon ni Noe. Nga ang panahon ni Noe, ginluan ra kuno ang pagkadautan, pinaagi sa tubig. Karon kuno nga mga panahon na hinluan og hukman ang mga dautan, pinaagi sa kalayo. Hinluan ra ang kalibutan apan ang dili laglagon ang katurag gyud kunong nagtuo ni Jehova. Mga igsuon, mahitungod sa pagkalaglag, literal gyud na siya nga laglagon ang kalibutan uban sa mga daotang mga tao. Ang mga matarong, ang mga taong nagtuo midawat ni Jesus Christ nga mao ikaw ug ako, mga igsuon ko sa Ginoo, dadon ug unsay giingon diha, musugat ta diha sa kawanangan. Dadunta sa dapit nga wa nay katapusan nga mao bag-ong langit o bag-ong yuta. Ang giingon diha, munaog ang bag-ong Jerusalem. Dili kay kanirang planetang Earth, maura ni himuong syudad nga Jerusalem. Una nga magbantay kita. Usa sa angay nato nga buhaton, pagpangandam kanunay. Ang pamaagi aron makapangandam ta, unsay gisulat sa Biblia, unsay gipasabot diha sa Biblia, buhata og dawata, tun-i og ikinabuhi. Kay maunay modala nato sa saad sa atong buhi nga Dios. So diha giklaro, mga kaigsunan, kaning sulat ni Apostol Pedro nga naa sa kapitulo 3:7, dili ni siya simbolo. Usa kini siya ka mensahe nga literal ang pagsabot sa gipasabot sa Biblia.
nga apan ang pinaagi sa mga pulong sa Dios ang kalangitan ug ang yuta nga atong nakita karon gitagana aron laglagon. Dili na sa simbolo. Unya usasad sa mga kana bitawng dili mao nga mga diskasyon kanang naa sa gipadayag kapitulo 7. Nga kanang kapitulo 7 mga kaigsunan, ablihin ninyo ng gipadayag kapitulo 7. Nganong ako ni siyang gitagaan og pagtagad, tungod kay daghan kay mga nagsangyaw, nga akong na-encounter kaniadto, nga sila kuno ang ipasabot ni ini. Dili kuno, wala kuno'y labot ang mga Kristohanon. Ikaw ug ako nga nagtuo ni Jesus Christ, dili kuno mahiapil sa 144,000 ka mga tao diha sa gipadayag kapitulo 7. Sila ra kuno. Unya kung atong tan-awon giilugan ni siya kay ang mga nagtuo ni Jehova muklimpod nga sila. Ang nagtuo pod sa gitawag Yeshua muklimpod nga sila. Ang mga nuwakaid pod muklimpod nga sila pod kini. Kay nahimo sila nga descendant or nahimo sila nga kabahin sa tribo sa 12 ka mga tribo sa mga Israelita. So ato ni siyang tan-awon mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kaning gipadayag kapitulo 7 versikulo 1 hangtod sa versikulo 4. Kay daghang kay nag-angkon nini. Unya kung wa kay tuntuon ani, wa kay tuntuos Biblia, malagmit nga mailad ka. Unya kung mailad ka, asa man unya ka padulong, asa man unya ka dadon kung nagtuo kas ilad nga mensahe. Mao hinungdan nga kung mubasa gyud kag Biblia, pangayua nga unsay gipasabot sa Dios niini mo'y imong masabtan. Dili ng mga opinion o gipasabot sa uban para ang ilang doktrina o grupo mudaghan. Bantay ninyo ni siya. Sa gipadayag kapitulo 7, tapos niini nakita ko ang nagtindog sa upat ka iskina sa kalibutan. Ang upat ka anghel nga nagpugong sa upat ka hangin niini aron walay hangin nga mohuros sa yuta. Unya nakita ko ang laing anghel nga mikayab gikan sa sidlakan, dala niya ang igsisilyo nga iya sa buhing Dios. Misinggit siya ngadto sa upat ka anghel nga gihatagan sa Dios og gahom sa pagdaot sa yuta og sa dagat. Miingon siya ayaw hilabti ang yuta, ang dagat og kakahuyan, hangtod nga ang mga sulugoon sa atong Dios kapatikan namo sa ilang agtang. O gisuginlan ako nga ang napatikan sa silyo sa Dios sa ilang agtang 144,000 gikan sa tanang banay sa Israel. So diri pa lang sa versikulo 4 giklaro gyud diha mga kaigsunan kaning 144,000 gikan ni sa mga banay sa Israel. Katong 12 ka mga banay nga gikan sa mga anak ni Jacob. Kay gikan man to ni Abraham, Isaac og ni Jacob. Gikan sa kang Jacob na nahimugso ang 12 ka mga tribo. Pag abot sa versikulo 5 nag-ingon dinhi sa bana ni Juda dunay 12,000 ka mga sakop nga napatikan. Sa banay ni Ruben 12,000, sa banay ni Gad 12,000, sa banay ni Aser 12,000, sa banay ni Neftali 12,000, sa banay ni Manases 12,000, sa banay ni Simeon 12,000, sa banay ni Levi 12,000, sa banay ni Sakar 12,000, sa banay ni Sibulon 12,000, sa banay ni Jose katong
magdadamgo 12,000 og sa banay ni Benjamin 12,000. Ang uban moingon sila nga ang 144,000 sila na ni ilaning giklaim mga kaigsunan. Nga kung atong tan-awon unsaon man nila pag claim ni ini nga dili man sila sakop sa banay sa mga Israelita, sa 12 ka mga tribo sa Israel. Una sa tanan, mata palang daan, haskang layo ara. Kasagaran sa mga mata sa mga Israelita, may pagka-blue eye sila. Unya ikaduha, ilong palang daan, perti na yung layua. O inaamanggoy nagpakahudyo diri sa Pilipinas mga kaigsunan, nga doon na sila yamyamon sa usa ka semana, perti ng taas ang ilang bungot. Ako yun ang na-encounter mga kaigsunan nga usa ka trabahante nga kauban ako nga kaniadto sa usa ka company dihas Mandawi nga ako siyang gi Bible studyhan unya naapod say mga bersikulo nga iyang gipanggunitan. Natingala man ko mga kaigsunan kay nag-Bible study ni mi anang Sabado. Mubo pa man kay itong bungot. Pagkasunod semana, perti man tag-asa, murag magic. Ingon siya nga, na ako no sila yamyamon para mutaas ang ilahang bungot. Kaya nagpasakop siya sa usa ka organisasyon sa gitawag Jewish nga pagtulunan. Unya, mao na nga doon na may mga discussion may tungod sa kalahian sa discussion nga ilahang gitamdan o sa discussion nga ako ang gituuhan dihas bala ang kasulatan. So daghan kayong may claim ani mga kaigsunan. Ang Noahide, mga Yeshua, ning claim nga sila ang naa sa 144,000. Ang mga Jehovah sad ni claim pod mga kaigsunan nga sila pod ang naa sa 144,000 nga maoy mapatikan inig-abot na sa katapusang hukom. So ang pangutana mga kaigsunan, kinsa man gyud di ay ning 144,000. Ang 144,000 dili na siya lisod sabton. Kay nganuman gisugilon na dinha sa maong sulat kung kinsa ni sila. Ang 144,000 gikan na sa 12 kabanay sa mga Israelita. Nga gisgutan gyud dinha kinsa ang mga banay diha. Gikan ni Gad, gikan ni Ruben, gikan ni Naphtali, gikan ni Aser, gikan ni Jose, 12 ka mga tribo mga kaigsunan nga ningkuha og 12,000 every tribes gikan sa mga Israelita. Pero alang sa uban, kining maong mga mensahe simbolo daw kini. Amo ni usas mga nakapasayop lagi kini nga kana bitawng opinion nga pagpanabot. Kung imo gyud tun-an mga kaigsunan, even ang Jehovah's Witness nag-interpret sila mahitungod ni ini nga ang 144,000 maulang ang makasulod og langit. Tinuod, mauray makasulod kung wala ni siya gisunod, walay nagsunod ba? Naa may nagsunod. Naa sa bersikulo 9. Dili lang ang 144,000 ang makasud. Kung imong lantawon, wala mahuman ang mensahe sa Kapitulo 7 sa gipadayag. Na ay sunod nga mensahe kanang gitawag ang dakong panon sa katawhan. Kining dakong panon sa katawhan, apil ta diha. Diha ta nasagol kon tinuod tang nangalagad sa Dios. Usa ka kondisyon kanang word kun tinuod tang nangalagad sa Dios. Kay dili man gud tanan nga nagtuo magtotoo makasulod og langit. Napamanggay makasulod diha nga interbyuhon sa hari di mo tingog gapusog balik itambog sa gawas. So kani nga asa man di ay ta kitang mga Kristohanon, kitang mga magtotoo naata nasakop aning dakong panon sa katawhan. Mo nang diha sa 9,
Tapos niini nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaihap. Gikan sila sa nagkalaing nasod, gikan sa nagbanay, gikan sa nagkalaing nasod, gikan sa nagkalaing banay, gikan sa nagkalaing katawhan, gikan sa nagkalaing pinulungan, o nagbarog sila sa tubangan sa trono sa nating karnero nga nagbisti sila puti o nagbitbit og mga palwa. O niya naninggit sila ang atong kaluwasan nagagikan sa atong Dios nga naglingkod sa trono og gikan usab sa nating karnero. Mo nang gikan sa amahan ang kaluwasan gidala ni Jesus Christ alang natong tanan. So muna nga kitang mga Kristohanon o mga nagtuo ni Jesus Christ, wala ta masakop sa 144,000 na ata nahisakop sa dakong panon sa katawhan sa Dios. Karon, kung dunay muwali ninyo nga muingon, sakop mi, nya tanawa ang hitsura kung tinuod ba silang banay sa mga Israelita. Kung medyo may pagkablo silang mata, nya may pagkatas og ilong o niya puti, nya pinulungan mga Hebro, oy, makaingon ta nga mo ni sila 144,000. Malipay ta nga nakahimamata nila. Kay usa sila nga kanang gitagaana, giandaman sa saad sa Dios nga mao ang bag-ong langit o bagong yuta nga gipatikan. Malipay kay ta nga makahimamat ta. Sama sa akong nahimamat mga kaigsunad nga gikan siya sa tribo ni Benjamin. Tungod kay dunay usa ka dato diri sa Cebu, unya ang iyahang anak nakarelasyon og Hudyo. Di lang kong gihisgot og kampanya kay dato man kay na sila. Unya nahimo siyang listener nako sa ako ang programa ang pulong mo kinabuhi ko sa Love Radio sa una. Unya nahimamat yun nako siya kay gibisita man siya sa istasyonan diin ko nagdala. Unya gi-invite ko kay ako mo'y pa halaron sa ilang gitukod nga bikire, nga giablihan nga bikire. Ako may ilang pahalaron. So nakaadto gyud ko sa ilang bikire, nya didto ko kita og pan nga dili madaot og usa ka bulan. Gihatagan ko niyag pan, mao gyud kuno toy pan sa Israel nga di gyud kuno to madaot og usa ka bulan. Bisag pila pa ka adlaw, simana, bisag mahuman kuno ang usa ka bulan. Unya ako gitong ginadadala, ni dugay po gyud nako gikaon. Ako po gyud tong taguan. Wala ra po gyud maunsa. Bisag dili ra nimo isod og kuan, ref. Di ra pod maunsa. Unya ingon siya nga, unya ang batasan sa mga Hudyo, halukan ka. Inikita ninyo, halukan ka. Lalaki mo halok sa lalaki. Halukan yung kanila. Ilan ang kustumre kumbaga. Muna'y gitawag nila balaang halok. Unya karon na ay mga muangkon nga 144,000. Unya muangkon nga sila kini. Wala gani nila batasana ang paghalok. Oy, kung lisod pud kaayo nga kanang halukan ka. Mao na nga daghan kaayong mga nagsangyaw nga nag-ilog ni ining maong mensahe diha sa gipadayag kapitulo 7 kanang 144,000 nga sila daw kuno na. Muna nga ang uban sad nga mga organisasyon ilahang gitun-an ang Hebro. Ilahang mga awit puro Hebro. Ang uban nagamit og Grego. Dili na sila mo gamit og Binisaya, Tagalog, in English. Puro ra gyud Hebro. Puro mga Grego ang ilahang gipanggamit kay sila daw ang 144,000. Okay, murag makatuo ta kay ang ilang pinulungan dili naman Bisaya, di na pod
Tagalog, di na po in English, Hebrew sila. Grigo ang ilaha pong gigamit. Ang ilahang pag-share sa pulong sa Ginoo. Pangutana, pareha ba sila og mata? Diha pa lang sa ilang mata, ato na po silang tanahon kung pareha ba gyud mata sa tinuod nga mga tribo sa Israel. Kay katong ako ang nahimamat sa tribo sa Benjamin, mga kaigsunan, blue mag siyag mata. Nya taas kay siyag ilong. Pero kung naay mo sangyaw ninyo o niya ang ilong mga kaigsunan murag duganganan, ang mata mura og tabunanan og blue eye, kung say nay itabon anang mata bitaw, wala na sila'y angay nga mo claim anang 144,000. Kay kanang 144,000 giklaro tao na diha sa Biblia kinsa na sila. Gikan yun na sa 12 ka mga tribo sa banay sa mga Israelita. Dili kita ang ipasabot diha. Kitang mga hintil, kitang mga Pilipino, bisag kapila pa nato usbon ang atong karatula, bisag kapila pa nato usbon ang atong relihiyon, dili na maoibasihanan or mahimo tang kabahin sa 144,000 nga gisulat diha sa Gipadayag Kapitulo 7. Munang kung dunay mo sangyaw ninyo nga mo claim nga 144,000 sila na ingna na lang nga kung nailad mo ayaw mo pangangin kay nagbasa kog Biblia. Mo na'y tinuod. Kung nailad mo, ayaw mo pangangin. Kay ako, hingnag kay ako, nagbasa kog Biblia, og never na nga mahitabo, nga mahisakop ta sa 144,000, kay dili ta tribo sa mga Israelita. Nahimo ratang katawhan sa Dios, dili pinaagi sa tribo, kundili pinaagi sa dugo ug sa kamatayon ni Jesus Christ. Wala pud ta pakamati aron mahimo tang usa ka tribo. Wala pud ta pakamati ni Jesus aron mahimo tang kabahin sa mga tribo sa mga Israelita. Aron pugson na lang gyud nato tong kaugalingon nga magtuon tag Hebro. Mugamit tag Grigo nga pinulungan. Mo ni bitaw mga kaigsunan kining uban nga mga Pilipino ba pareho ra man gyud ta natong hitsura, prehara po natong ilong, prehara po natong mata. Amurag marang-arang pagani dagway ang uban mga kaigsunan may pagka nindot-nindot pagmata, labi na kung ang dugo may pagkakatsila, may pagkabulagaw pagmata. Unya ang mo sangyaw nimo diha itom kaig mata, napay ilong mga kaigsunan, tabangunon kaayo, unya mo angkon nga tribos mga Israelita. 144,000 apil sila, haskang ilara na. Munang ayaw pa ilad. Aron dili ka mailad, barugi, nga dili ka apil o dili sila apil anang 144,000. Bisag kapila pa usbon ang atong relihiyon. Bisag kapila pa musuod kag kay naa man goy mga actually na ay J-West Temple diha sa Mabulo. Dili ko kakasuod diha kung dili ka member sa Nuwakaid. Mo nay tinuod nga istorya. Ako magyunang nahimamat ang usa sa mga leader nila samtang napagos Mandawi. Nya ila kong giagni nga noon ako no'y chance nga mahimong sakop ko sa 144,000. Yung ka na siguro'y chance sa inyo rang hunahuna. Pero sa gipasabot sa Biblia, dili na mahitabo. Kay gisulat na sa Biblia kung asa gikan ang 144,000. Dili na kita. Kay ikaw ug ako, nakadawat ug nakailara ta Ginoo, dili pinaagi sa tribo kundili sa kamatayon ni Jesus Christ. Muna nga asa man ta di ay gibutang kung wala ta sa 144,000.
naata diha sa bersikulo nga gitawag panon sa katawhan. Kining panon sa katawhan, di po ni basta-basta. Kay naay pangutana dinhi sa unahan, kinsa ni sila. Kay basig mo ang kuntaan unyang ato ang batasan perting layua, perti ra pud ang ilara. Diha sa bersikulo 10 nagingon, bersikulo 11, na ako nagbasa sa Gipadayag City 11. Nag-alirong ang tanang anghel sa trono, lakip ang mga pangulo ug ang upat ka buhing binuhat. Unya nang hapa atubangan sa trono og misimba sa Dios ug miingon, Amen. Ang pagdaig, himaya, kaalam, pagpasalamat ug pagpasidungog, gahom ug kusog iya sa atong Dios hangtod sa kangturan. Unya bersikulo 13. Unya nangutana kanako ang usa sa mga pangulo, kinsa makining mga tawhana og nagbistig puti og diin man sila gikan. 14, gitubag ko siya, sir, nasayod ka kung kinsa sila. Og miingon siya kanako, mao kini sila ang nakalahutay sa dakong paglutos. Gilabhan nila ang ilang mga bisti og gipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero. Busa anaa sila sa tubangan sa trono sa Dios og nag-alagad kaniya diha sa iyang templo adlaw o gabi. Siya naglingkod sa trono, manalipod kanila, pinaagi siyang presensya. Dili na sila gutomon o dili na uhawon, dili na sila magantos pa sa kainit sa adlaw o sa bisan unsang kainit, kay ang nating karero nga anaa sa taliwala sa trono maoy magbantay og maggiya kanila ngadto sa tinubdan sa mga buhing tubig, pahiran sa Dios ang tanan nilang luha sa ilang mga mata. So kana de nga dakong panon sa katawhan, kadto de ng mga tao nga nagtuo nga nakaagig mga paglutos. Dili kay nang lutos. Mao ni pinaka problema karon kung sa atong pagpangalagad kita mo'y nang lutos. Kung nang dili gyud nato tugutan nga sa atong pagpanglagad kita mo'y manglulutos. Dapat sa atong pag-alagad makasinati ta kita mo'y gilutos. Amo na giingon ni Jesus, gidaog-daog, gibutang-butangan, gibay-biyay, gibugal-bugalan. Kung nakasinati ta ni ana, pasalamati ang Dios. Ingon si Jesus diha sa Mateo 5, versikulo 12, 11 ug 12. Ingon diha, paglipay mo, pagmaya mo, kay dako kay mo ganti dito sa langit. Ngano man, kay dili lang kay kamura ang nakasinati nini. Ang unang mga tao nga nahiuna kaninyo nag-alagad sa Dios, gibuhatan usab nila sa ingon. Mao na nga usa sa mga gikinahanglan ninyo nga timan-an mao ni. Ang 144,000 dili na kita, labaw ng dili sabna sila. Kanang mo-claim nga sila, unya ang ilang mata layo ra kaayo sa mga tribo sa mga Israelita, ang ilang ilong, ang ilang hitsura, ang ilang batasan, ang ilang teaching, haskang kalayo aras Biblia. Muna nga ayaw pa ilad. Unya, kuyaw ra bagyod kaay na silang mangilad. Kay mudagan po dahi na sila gikan na po. Muana dahi na sila nga, ari mo dire, kay kana diha pangwarta na. Diris amuawa ni ikapulo. Walay ikanapulo diri sa amoa. Muklim sila 144,000 unya agin sila sa ikanapo. Haskang pagkabalik utang nga teaching. Wa gyud sila kabanday ana. Muklim sila og 144,000 nga sila kuno na unya wa sila mo subay ana ikanapulo. Nga kung imong tan-awon kanang tribo sa 144,000 gikan biya na sa banay ni Jacob. Unya si Jacob, mga kaigsunan, number 1 na siya nga gisulat diha sa Biblia nga dunay say saad nga ang tanan niyang ikanapulo ihatag niya sa Dios. Kung maunay iyahang nabatasan, sigurado gyud ang gihisgutan diha kay nganong mayon ko nga sigurado gyud nga maupoy na panunod sa mga iyahang mga kanakan kay kung imong lantawon manggod dunay balaod ang Dios sa mga Israelita.
ang amahan o ang inahan maoy unag yung magwawali, magtutudlo, maestrog maestra sa ilang mga anak. Sa Deuteronomio Kapitulo 6, dunay pagtulunan ang Dios nga ang mga amahan inahan maoy magtutudlo sa ilang mga anak. So kung unsay ilahang gibuhat, mao na gitudlo sa ilang mga anak. So kanang 144,000 nga mga gipatikan diha nga makasul sa langit, sigurado gyud na nga gipractice nila lang tithings. Karon kung dunay mo claim nga sila na unya against anang tithings, perting pagkabaka kanang banggaa, perting balikwa uta. Moingon na sila nga ari mo diri kay wala may tithes. Kana diha na tithes, gipangwartahan ra mo ana. Ang tinuod wala na tithes. Mo claim sila 104,000 unya walay tithes nga kanang 144,000. Kung imong lantawon mga kaigsunan sa balahang kasulatan, gikan na sa banay ni Jacob. Abraham, Isaac, Jacob, dayong 12 ka mga banay. Yes, Jacob pa lang daan mga kaigsunan, doon na saad siya sa amahan nga tanan niyang ikanapulo ihatag niya. Muna nga ako ning gihimo nga mensahe para dili mo malibungan. Sama ko ninyo nga makasugat ni ining klase nga mga mensahe nga muagni nga kinahanglan magpasakop mo nila para mahisakop mo sa 144,000. Bakak na siya. Dili na siya mahitabo nga kita mo'y masakop sa 144,000 kay mga hintil ta. Dili ta sakop sa banay ni Jacob. Nahimo tang pamilya ni Abraham dili sa mga tribo sa 12 ka banay ni Jacob, kundili pinaagi sa pakighiusa ni Jesus Christ. Kanus aman ta nahimong kaliwat ni Abraham? Pinaagi ba sa mga banay o tribo sa mga Israelita? Dili. Pinaagi sa kamatayon ni Jesus Christ. Galacia Kapitulo 3. Tanawa diha sa Galacia Kapitulo 3. Galacia Kapitulo 3 versikulo 29. Kung kamo iya na ni Kristo, mga kaliwat kamo ni Abraham ug madawat ninyo ang gisaad sa Dios. Kano sa aman ta nahihimong na iya ni Kristo? Kung nahiusa ka ta diha ni Kristo, dili lang sa pagtuo kun dili sa pagsunod sa iyang mga pamaagi. Munang gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo og nakaambit kita sa kinaiya ni Kristo, dili sa kinaias mga Hudyo. Una ako ang pagdasig ba ni? Kung dunay muwali ninyo, mukabig ninyo aron mahimo mong sakop sa ilang pundok o grupo, unya muangkon silang 144,000, unya ang ilang diskusyon diha sa ikaduhang Pedro Kapitulo 3:7, lahi kaayo sa gipasabot sa Biblia nga ang ilahang pagpasabot ni ini simbolo, mga igsoon, dako kay na siyang ilad sumalas mensahe sa Ginoo. Muna nga kung di ka magtuon pog Biblia, wa kay abli-ablig Biblia, di ka seryoso nga nagtuon ni ini, apil kang mailad. Pero ako nagtuo nga sa atong panag-uban diri sa atong programa, giampingan ka sa Dios. Ako nagtuo nga sa atong pakig-uban ni ini maong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko, giampingan ka sa Ginoo. Dili gusto ang Dios nga mabilin ka. Kay kining kalibutan nga atong gipuy-an, mahanaw ni siya, laglago ni siya. Dili sumala sa gidiskasyon sa uban nga kining kalibutan dili ni siya maoy mahanaw. Usbon ra kuno ang sistema sa pagpadagan sa paggobyerno o sa simbahan. Dili na maoy gipasabot sa Biblia. Mahanaw ang langit ug ang yuta. Matud pa ni Jesus Christ, makuha ni siya,
matunaw ni siya. Pero doon na say bagong langit o bagong yuta. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan nga naghatag kanato og kaalam, kahibalo para doon na tay mensahe nga atong matipigan sa ingon dili ta mailad og malibungan sa mga taong nagpakahudyo, sa mga tao nga nagpaka 144,000 nga kung imong lantawon ang naong palangdaan na di na gyud madala. Sudsuhiro na nilang biste. Pero ang hingpit nga bistis mga Hudyo, di sila basta-basta makasunod. Una sila na purong. Ang mga Hudyo nang purong na sila. Unya ang ilahang mga lalaki magpalda. Magpalda mga lalaki. Dalaygon ang Dios nga nagapanalangin kanato mga kigsunan o nagatudlo kanato. Magampo ta sa dili pa ko manamilit og basi ugma maka-live ta ugma. Sa pagkakaroon mga kaigsuonan medyo may pagkabisi tungod kay na ako'y gibuhat sad. Abigon ako og karon dili ko ka-live apan gidasi ko sa Ginoo sa pakiguban kaninyo tungod ni ini maong mensahe. Magampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imong paghatag kanamo kusog kadasig sa pagkat-on kanunay sa imong mga puno. Salamat Ginoo nga ikanunay mo kaming gidasig sa pagbasa sa imong mensahe nga imong gibilin diha sa Biblia aron masayod kami sa tinuod nga mga panghitabo sa unahan sa kalibutan. We declare blessing Ginoo sa tanan nga nakadungog nakabati sa imong mga pulong nga imo kaming tabangan nga makabarog kami niini og mahimo kini nga among panalipod sa among pag-alagad kanimo aron kami dili mailat malibungan sa mga taong nagpagkahudyo o nagpagka 144,000 nga sila sakop apan ang imong pulong nagsugilon dili kini matuman. Tungod kay ang 144,000 sakop lamang sa banay sa mga Israelita. O kami nga imong mga katawhan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo na isakop kami sa dakong panon sa katawhan. Di nakaagi kami og mga pagsulay sa among pag-alagad kanimo. Og nagmadaugon kami nga nagpabiling matarong pagkabalaan sumalas imong tabang. We declare blessing sa among pagkatulog, pagmamahulay, uban ni kami. Among isalig diha kanimo among kinabuhi, mga pagdaig pagpasalamat. Among itugyan diha kanimo ang tanan. Kaya alang lamang kanimo ang among kinabuhi og mga pagpasalamat, mga pagdaig, himaya, alang lamang kanimo amahan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga padayon nagpanalangin kanatong tanan. Kini inyong suon Pastor Gideon mo ingon na sa atong programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat ko sa Ginoo mga kaigsuonan bisan pa sa among klase kagabi dunay mga pagsulay. Una nga wa ko katulog, wa ko katarong og tulog. Apan salamat sa Ginoo nga padayon siyang nagiya. Kini igsoon Pastor Gideon moingon na sa tong programa ang pulong sa Dios atong ginabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good night. Ihala na ang tanan, ito yan ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itubyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah.
puso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulokso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Ihatag nimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.